Magluto tag tabirak. Lugaw biniglit o kung sa may itawa nga na. Basta kay lugaw, dinoldog kung sa maniya. O karon, ibalitok na ang sugangan. Taro maglabay, Jay. Sunod! Kahay! Wala tatrabahoan, nagkabalibol taan ni Jay. Uyara! Pulang! Hingabot na! Alibok! Masama malit ka, Randa. Dito. So, kamataag yung ka! Kaldiro! Kaldiro, Paranji! Mahining bata. Sige lang, manig pang balibag. Ano ng lighter man, Tep? Ikaw o niya, Tep. Kaldiro! Uy! Ibutang na nato ang kaldiro! Sunod! Tubig! Yung kaso may tinura na eh. Tay. Mamang manay mo sala. Sumala, ikaw may tigluluto. Taysa! Maghaling pa di ay! Maghaling sa ta! Huwag ka raw dito ang mga lighter! Ranje, taro nga Ranje! Dili may nang magubag-ubag butang je! Dagkutan na nato! Tabangi kong alidan toy! Gay, kabalion! Kabalion na tong lighter! Na! Usap po ng imong lighter, Titeng. Tabo ni tip no! Mapingkaw lagi ng lighter ni Titing Dantoy! Kaya pulog sa arguna ko na! O ikaw pasiga Dantoy na! Wa man kay utok, wow, di nato na. Muganar, magyapon nag... sige na. O karam, di kuha na nato gulo ang lighter! Siruhay, di mo siga? Tabo ni tip no, hangin kay tip. Ikaw kunay kon anak Dantoy no? Ikaw kunay pasiga anak no? Kaura ko'y gunit. Oh, sige. Di gyud siya mo siga! Gahi gid siya! Ano? Siga na! Magdapit anang naikuan po daw, bali po na maga. Tanawa Dantoy, oh. Kusog na kayo ng lighter. Ilisin ang lukaya Ranje! Di ni maudzi! Sibit man eh! Katong lukay bang ma... Saban kang kulin ni Ana, Ari na isa! Kabuang ni mo, de. Nagakuha kay saban ka ang kay damage bayot. Wala no? Wala di! Kanirang gamay lukay ang ayot. Mag-usom na po taga maglaing lukay! Itong po anong tatagi ka doon sibit man! Karoon dagkutan na nato! Gihapon ni Sarog diri musiga! Guba na ne. Naguba na ang lighter! Wala yung lighter hanak, teng! Karoon di namin mo gamit ang lighter! Posporo! Kane! Naapor tayo posporo! Himbulak man! Musiga baka na! Karoon gadagkot na ta! Bingkurugan niya akong kamat! Tabuni po Dantoy! Wa na! Siga na! Siga na! Oh, ituwad! Ituwad na toy! Ituwad pa yun! Ituwad! Ituwad na to! Ano mo kusog na siga? Tuwad doon. Tuwad peng. Tuwad yun! Oh, sakto na! Sakto na! Kay kung kutsilyo kay iputulan ni Kay! Ayos pa daw po. Ay, si! Konra-baro. Ayawaan ka, wala may ginuuron. Sige, tubag-tubag! Tara! Kulang lukay! Dali ano isang pikas net! Hula to na ito businga ang mga lukay! Yak, sang sobra! Hoy pa! Ibalik na pagbalibag ng tubig, Jay! Active kay si Randy, basta bagong sweldo lagay! Ako po ganay sa'yo kay Randy! Karan, ibubusan din na itong tubig, wag ko kapahimala! Ihurot ni isa kalimaan! Atong kumot-kumuto na rumupongsit gina! Kulang pa. Tawa, bipon siya ng mupong set. Hoy, basta ka nag-iimahan sila na. Kulang pag-isa! Lugang hindi! Bali mo ka! Mapalaw natin kalayo, Je! Oh! Je! Taklob! Taklob, Je! Anay! Kuyawan ko! Ang taklob! Itaklob na! Ay, bugas pa! Ha? Ang pilit! Ang pilit, ibalibog! Ang among ikuan pabukal, ang pilit niya humay! Ilono na nato na! Uno! Dos! Diretso kuha. Nawa, nayabo, nanoona. Musik na nito. Toy! 3, 4, 5, 6! Yung diretso ba yun? Pabukalo na mo na eh! Patindogo ni nagbukan! Sa layaks! Wala na huda! Itiwas! Walay kilis-kilis? Walay kilis-kilis? Nauna, dakang pinalutaw. Okay ra na, apil naman na sa pagpalit! Tagloban! Apil lang ng lutaw! Wala to, nagbabukal mga ta! O karaw na to ng abrihan! Gabukal na! Oh, lata na detoy! Para itulo lang luwag ito kayan! Yo, hayang mandahin ko man! O kayo
Na, tapos na ako ba namong lugaw? Atong ipadulot-dulot gamay kay murag hindukot na sa ilalam. Kulang naman ko tag tubig ne. Namula-pula na. Kabantay mo arong dukuta? Hintingog na. Gakagob ko pa ng ilalam. Murag gadalugdog. Sunod. Kamote. Pagi. Pali sa kita kay ani. Kanang ini-slice, Ranji. Kanang ini-slice. Ginoo ka. Makalihi kag Birni Santo, Je. Karon, ang ini-slice nga kamote, ilunod na. Ihurot laman tanan. I-mix na to ang sinapsap nga kamote. Ihalo ng ihalo ng ihalo. Sunod ang sagay. Matay ni Ranji. Kana laging sinlice, Ranji. Ang sagay nga gibang i-slice. Di pa na, di pa na, hoy. Ang sago. Di pa, hoy. Kana pa. Gari pa na. Balatong pamangguna. Bulata, datong bulata. Ang kamote. Tatlo ba ko sa? Ala, usa man ang hiaw mo na ni. Ngipikto na. Ngipikto na. Ngipikto na. Sunod, ilolo na ikaduhang kubos nga tuna. Si Ranji. Sa man Ranji. Sapal. Naglaro tani mong Birni Santo. Gusto balik kami pa yung kubos ini di ay. Bala. Ikaw buang. Ang tulong lagi. Tira! Di na mao! Hoy! Ang kamot. Ugo kay na bayot. Yara di ay. Kani manggod si Ranji. Ikaduhang tulo ilunod na. Ano ba sinabi lang mo? Sunod! I-mix ginapan! Karan! Nato ko kayo nagkikaduhan ko mas ito na! Sunod! Takluban! Napayi na ning among bangka! Isapaw ba? Isapaw? Shout out! Alilala! Dagan na kayo na palitin yung bangka! Iyon ko nung sinantay paligaw na ng bangka! Gaya yun ang sinantay! Kaya dagan na kayo na palit sige kaguma na yun! Dako mo kay kang tao, manggod. Ikaw rin pirmi makabuha ka ng bangko. Wala ko tayo. Iba yung isang tao. Joke ra to tanan! Content ragad! Karon atong abrihan ang atong binidnitong na malabay na unsa ba na luto na ba ni atong kamoting balagon? Kulang pag gamay takluban! Murag gigutom na gyud me! Ato na ni kanon! Ato na ni uklabon kay kakauno na kay me! Atong ukayan kay magapuasa mi ane! Sunod inuulan ako tiyang saging! Ayo lagi na. Agay ka man. Kasi! Init ka ayo ba, Je? Nga rin to, may Ikaw lala sa akin! Ilabay na nato na. Bali, mga pasok ka na inyong kalaki. Na may kalagot na ganyan si Ranji ng tay. Ilonod na nato ang saging nga pungos-pungos ni Ranji. I-mix na nato ang saging. I-mix maya ipailalo marong dali malata. Sunog! Sago! Wala sala. Ang sala. Ug walay salaan. Ug wala kay salaan, kamot gamita. Primitive way. Mama mo agi pa mag-primitive kung namay sayon, innovative. Salang dugay kay hingabot manggod. Gutom na kay kay kakauno na kay watay pamahaw. Karon pa noon magagamit og sa are. Sunod, magwalay tubig. Gamitan na ng salaan. Hoy! Hoy! Walining ko alalay pati aw. Sunod, ato na i-mix. I-mix palutawon ang mga saga. Green of color nga atong kamuti ro anong uban kay Dili. Nang green gibok-bok manggod kamuting pinalit. Wala ti baluyit man nun tani. Hoy! Sarap! Kana gid ini papada. Kulang nga ito. Kulang taog. Kulang among mga prutas. Magdog ang bigbiyabas. Kulang gini atong pabulak-bulak ini dantay. Daghan kay imong gipalit-pilit. Unya gamay ra kay kagipalit ani mga pabulak-bulak kung sa imong nakaon. Sa sunod po gani ubay-ubay ah. Mama, ikaw taga palit. Dele, wa man ka magaingon nga mo netong content ron. Wala pag mga bulak-bulak. Sa naman po na imong kabuang dyan. Bulak dyan. Sunod takluban. Pusga na to ni kay gutom nagigkayintawon. Usa nang orasa. Gani haraming buntag ug puasa. Wala tog malata na to ang saging ug sago. Di na maantos. Amo na ning ugban. Anan. Ukayan. Sunod ang ispisong to na ilabay na. Bam. Si Tono. Tono lagi ran siya pabuyag kag maayo Birni Santo je. Ilunod na nato ang ispiso kay pagkatuno. Ukayan. Sunod! 5 ka kilong kalagay! 5 ka kilong kalagay! 5
ninyo ka. Ibobo na nato ang kalamay! Uy, ayaw, dakan kayo. Ay, susakto na nito kamay, kaya na toy! Dakan na sugukay ka. Sano? Dagan kay kapila! Kalamay, ilibot! Yati, naghahanap kay ana. I-mix na to ang kalamay! Sunod! Ay, ayaw, sakto dagan na na. Idugang nato ni kidagan kani atong pilit! Dagan na kayo. Idugang nato ang kalamay! Ayaw, mabiyos do. Ayaw kong pugi nito! Sa lista na kay kanako nan. Pero, naman siya. nahala! Di ba niya ipalunod? Kanina! Tilaw isa na no? Tilawan na to ang atong binignit. Di baka ni, naingog kuan ron. Jesus, Ginoo. Naingog mga isla, karagatan. Ang isla na Pilipinas, 1/4 lupa, 3/4 tubig. Jesus, ayong mga isla. Ayong landslide, di mo ang binignit. At tabang lagi kaya, di po kamo to. Aba, agoy. Tabang lagi. Balik anak kaya na usak to na nabayot. Huy, Kana. dagan na kayo na. Kuno gasi Okay na. Ha? Okay na. Okay na, mga una na. Ato na pong balato ng saging aron. Malata na yung kayo nito tagluban. Karoon na mo ng balikan ko uklam ni ukayon kay baso naging dukot. Nangalata na ba po din taon eh. Anan. Datoy, naging dukot na gani datoy. Lata na kayo. Gibugbok man ko ning atong kamote mer. Munang nagrining. Pwede na ni kanon. O karon. Andam naming mukhaon. Andam naming magpuasa. Ari na yung plato mga kakusa. Ari na. Ari mero. Daro. Kana. Ayog tamunin ang kamera. Ita ko sa imado. Okay na. Tara. Kani mo yaks, kani mo yaks. Sa dugangan pa yaks. Dugangan pa niya. Ay, unod. Dara. Ang mga isla. Muna na yung paniyod turon mga kakosa. Ikaw, plato rin yung luha. Kapoy bitay mong nilingkod na ng kilid. Nagloya kay Lugaw.